Hello mga kaitsuran, this is Jake Kitsuran, the one and only Hitsuran guys. Naami diri sa pinakasikat, usa sa pinakasikat nga tourist destination sa Naawan guys. So, guys, diri nyo makita ang inyong gipangita guys. Naami diri sa Tingtigireng. Welcome to Green Village. Yay! So guys, naami diri karon guys ha. Makita niyo yung nasa sa Green Village and I will show itour ta mo sa Green Village. Okay. 2,000 years later. Okay guys. See? Sada kayo ang ambience sa Green Village. See? Oh. Wow. Oh my goodness. Santa Claus. Guys. Wow, mapakan ko sa sing. Ton, kami Ton. Ton. You get inside here. Guys, na mga snake, may mga pambata guys. Ali guys. So, kaway-kaway mo guys. So, muna sila ako mga model. So guys, karon guys kay naay babae nga gusto gyud mo gunit sa pinakasikat nga butang nga naa sa Green Village guys. So pampamilya ka guys ay mga mostly pang kids gyud siya guys. So kung gusto ka og in it for all occasion, pang Valentine's, heart, now guys. So, heart. Oh, see? Ano na siya? Happiness is not for sale. It is a choice. Kung gusto nyo nga magmalipayon, go. A few moments later. Welcome to the Fertility Corner. Guys, naan na ta sa Fertility Corner. So katong mga dili fertile, laag mo diri suroy enjoy sa Green Village para mo mahimong fertile, ha? Sana all. Padulong na gyud ta sa Fertility Corner, guys. So guys, kung makita ninyo natin sa akong likod, na mga elephant. See? So, pwede na to, educational kasi nga tanan. So, if man ang bata mo lagi, mama, papa, what is that? Kani has, o sanay siya. So, pwede ka mo siya matudlo sa mga kabataan kung gusto yun sila mo laag or gusto yun silang makakaton. So, guys, padulong namin diri sa gitawag nilang Fertility Repro Garden. So, mauni sa ang na-feature sa Jessica Suho tungod sa faith o pagtuo sa managkaayon nga mo ni visit din sa Green Village na atandi karon sa guys. Sa Tingtireng Fertility Repro Garden. So ako ikon guys ha. Tingtireng nata sa Fertility Repro Garden. Symbolizes fertility, abundance, love, peace, success, prosperity, and happy family. Only in Green Village. Suroy enjoy na awan. A few moments later. Di ba siguro pwede, Jake? Ay, nakasakay ani kay. Ay, kami na ko likat sa. Likat na siya. Ano daily ay? Sa trap dito, bruh. Ay, kay pa, tatagulit sa ikaw ni. Ani kay gabi ko mana ko. Guys, sorry good guys. Sa wakas, sino mga kaitsuraan? Nakatungtong na yun sa among kanyon. Sana all. Guys, ani na good misa kinagitawag na fertility garden na. Ay, no, Bawal ang mga liga. Bawal kung dili mga open-minded ang mga tao nga mutanaw sa among video. Pero, muni sa na feature sa Jessica so katong nakaanak naman nagkaayon tungod silang belief aning pagduaw nila aning gitawag nila nga fertility garden sa Mapulong dili makita only in Naawan. So guys, feel free to visit Naawan. There's so many places sa Naawan nga pwede nyo suruyan and this is one of the best resort nga malaagat na naman. Guys, dako kayo guys. Okay. Mary Jane, shout out kang Mary Jane Gumilid nga, sir, gusto nyo ko moadto sa Mapulong Kimis tungod aning buto-buto nga iyang nakita nga nasa Facebook. So guys, shout out po sa mga taga-hasaan nga akong mga parinte, taga-hasaan si Ma'am Genevieve, sila Ma'am Yana, si Sir Al, akong mga friends sa hasaan, yung mga butay kayong mga teachers
shout out sa inyong tanan sa katong na-friends ako sa among seminar. Welcome ug laag mo diri sa Naawan ug ayaw kalimti paglaag sa Green Village kay naa diri ang pinakadako nga armas, ha? So this is Jake Hitsuran, the one and only Hitsuran. A few moments later. Okay mga kaitsuran, namin karon sa Green Village ug naa po akong mga kauban nga nang laag diri sa guys. Kaway sa mo guys. Ayaw mo kalimot pag like and subscribe sa Jake Hitsuran. So sa pangalan nito guys, pangalan si Jeric Rupa. Ray Hitsuran nga po. So guys, mga taga-Naawan nini. Taga Mantikaw guys. So feel free visit mo diri sa Green Village guys. Nakaabot ang taga Mantikaw. Nakaabot guys Jessica Suho diri. Naa diri ang pinakadako nga inyong gipangita. Please suroy enjoy. Green Village. This is Jake Hitsuran, the one and only Hitsuran. Hitsuran guys.